Hello, team. Asa na mo? Nano mo sa area? Hello, Sarge. Nanami sa area. Kailangan ninyo makuha ang subject sa paspas nga oras. Copy, Sarge. Nanami diri sa area. Sige. Maayo. Kay nana mo sa area. Nana naman mo diha? Aw, nara day ka diha, Sarge. Giingnan ta mo. Dito mo ato sa unahan. Dito, may masaunahan. Unahan gani mo no. Unya gagmay mamugtikang. Nari ka pa mo diha. Sorry, Sarge. Halang sa gulat. Move! Go team, go team! Rambo na sa Andreas. Uy, nanawag si Sarge. Hello, Sarge. Hello, boy. Nai-operation ako mga bata ron. Prepare mig sudan. Bahalag isda. Basta gikan sa sapa. Kasabot? Sige, Sarge. Mamukot ko ron. Hello, Sarge. Sarge, hapit namin sa target, Sarge. Sarge, di may katabok. Kaya dako kayong sapa. Tabok daw ta, pre. Badi. Murag lalo man, badi. Mo'y gisugo sa tong opisyal. Wa tay mabuhat. Move! Asa man nito baga, kadugay. Murag di ni makatubag kay murag naghira na ni. Ang sudan, kamusta ka ha? Tubaga. Na di mo tubag kung sa sudanon sa mga tao ron. Untag makakuha ta ron para na sudan, Sarge. Murag duol raman ang sapa diri, tuo na lang nako. Hoy! Hey! Naunsa na makasugoon. Oy, langayan kay ka. Sarge, murag daggan yun eh. Dagag ko ha. Matabangan di ka. Taliya, Sarge, kayo si makabuhi. Sarge, tabang Sarge. Eh, kayo. Oh, no. Sarge, ginayit. Masaligyan si kayit ba? Kami nayit. Ginayit. Kalo! Pila ka ni ka kilo, Sarge? Upat ka kilo nga tao yet.